Giulan gyud og blessings ang buwan sa Hulyo. Apan sa dili pa matapos ning buwana, magsadya kita pag-usab og mangandam sa musunod. Maligo ta sa pulong sa Dios uban ang atong pamilya sa family life inig 11:45 AM ug 3:45 PM sa Malakios Art Cafe. Magpuno kita sa presensya sa Ginoo ug ibubo nato ang atong panagdaig sa worship night karong August 1, 7 PM. Mga batanon, katapusang Biyernes na sa atong The Voice series. One day while the light is glowing, I'll be in my castle golden. Dungan natong paminawon ang tinuod nga The Voice. Ayaw paulahi ug makisadya karong Biyernes 7 PM. Ayaw padala sa unos ug bagyo, kuyog ta og banayaw sa pag-ulan. Palista na sa atong Get Connected booth. Honor God, make disciples.